Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaron ikaw, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kon unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa manindot nga mga bato o sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kanus-a ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong kay daghan ang moanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayod pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabo niya ang makalilisang nga mga linog, gutom o kamatay sa tanang dapit, ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon Ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang pagpasidaan ni Kristo kay inigkatapos sa kalibutan nga mao'y gihisgutan diri sa atong unang pagbasa. Ang gusto des Ginoo nga relax ra gyud ta. Siya ay gyud mo kabalaka, nya ayaw mo karatol, ug naamoy madunggan nga gubat, kagutom, kamatay, relax lang gyud mo. So unsaon ka nato pag-relax no? Kung mudaguok na nirong kalibutan, nya magkalinog-linog na magsige nagkurog ang yuta. Hinumdong gani ko sa una nga nagmeeting may mga pari o kuyog sa mga obispo, niya ni kalit og linog na ngatipak ang katong gagmayng simento sa among gimitingan nga room dito sa Seminaryo Mayor na agyoy pipila namo nga galisod og ginhawa sa kakulba, sige duk-duk-dughan la kulba yun, kulba. Nagato ko ang ganito mga siguro mga 15 seconds or 10 seconds ba to nga kurog-kurog mura na kuan nga ratol og maayo. Unsa nakag mudaguok na gyud tibok kalibutan, pero ang Ginoo niingon relax lang. Unsaon ka nato pag-relax? So makita na nato sa dihang gipatay si Kristo, gitorture, relax ra siya. Si Maria nga nagtan-aw sad sa pagtorture sa iyang anak, makaingon tang relax ra. Ngano man, wa mo yaw-yaw, wa mo damag, wa masuko. Unya ang usa ni ana nga mga timailhan, ang mga apostoles ug ang nagsunod nila nga mga magtotoo sama ni Santa Cecilia. Kana bang gitorture sila? Gani gischedulan nga mao na ning adlaw nga patio na ka, putla na ka sa liog, orbitayo na ka. Samtang naghuwat sila ni anang mga adlaw kung atong basahon ang kinabuhi sa mga martir, samtang naghuwat sila sa ilang schedule sa kamatayon, relax ra gyud kaayo. Gani inig-abot na gyud sa adlaw nga naa na gyud sila, sukda-suknaon pagid na sila, ingnon pagid na nga
saman mo give up ka, kay kung mo give up ka tagaan ka na mo kinabuhi. Di gina sila moingon nga muundang mo padayon ra gyud nga musulti, relax kaayo. Unsa may hinungdan nga sila relax kaayo? Ang kining atong tubag sa Salmo, dako kay ni siyang ikatabang. Matod pa diri sa atong tubag, muabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Kani manggong makaparelax nato, kana bang kahibaw ta unsay atong dangatan inig human sa atong gibuhat. Pananglitan kanang mga manag-uyab, tanawang manag-uyab nga maghimo og premarital sex. Unsa may naa silang hunahuna samtang nagbuhat sila ana, tago ta, di ta magpakita na inom dihag pills. So naa ang kabalaka. Pero ang tao nga nahibaw nga iyang gibuhat maayo, atubangan sa tao nga muhukom niya, nga iyang gituuhan nga maghuhukom, nya kahibaw siya nga ang hukom favorable, mo padayon siya buhat ana nga wa gyoy kabalaka, way kahadlok. Pero na mga manuyupay sad, kanang musuyop ba? Asa mo na musuyop diha sa anang kuan, kanang atubangas tanan nga hibaw man siya nga sayop ang iyang gibuhat. In short, nganong na-relax ang mga martir sunod ni Kristo, kay ang ilang gibuhat dili sala. Kana gyung magbuhat ta unsay matarong, relax kay ta. Magbuhat ganitag sala, kanang pagsupak-supak sa balaod, pagsupak-supak sa kabubutos Ginoo, naagid tay karatol. Niya ikaduha, kahibaw ang mga martir, kahibaw sad ang mga santos nga ang hukom sa Ginoo batok ni adtong mga tawo nga nagtorture nila o nagpatay nila, makalilisang ang hukom, kay ibanlod man sila sa impyerno. Gani daghan mga martir sama ni Santa Cecilia nga samtang gitorture siya, nagampo alang sa kaluwasan sa nagtorture nila. Common kay nila nga phrase, pupariha ani nga phrase sa ilang isulti, Ginoo ayaw sila pakasada sa akong kamatayon. Murag mo kini ang common kay nila, ilang iampo nga makaamgo unta ang nagpatay nila sa maong sala. Nindota anig mao ni gamiton sa mga asawa og sa bana, no? Nanglitan ang bana, mga bit niya ang asawa, relax ra kaayo. Kaya nga naman, wa man siya mga bit, nganong siya man oy maratol. Ana, niya maingon din ang asawa, Ginoo, kaluy iintaw ning akong bana kay padung narabanis impierno og ang iyang kabit, nga unta mo makaamgo sila. Ana, niya di sad makaamgo, maingon ra yung asawa, relax ra gyud kong magantos kay wa man ko magbuhat og sala. Sa atubangan ni mo Lord, maayo man ko. Mo sa na isultis bana, nanglita ng asawa sa mga bit, relax ra pud ang bana nga mudawat sa asawa, ngano man wa man siya magbuhat og sala. Kanus aman ang bana suko kay sa asawa basta masakpan nga naay kadit-dit nga laki. Kun kanang maong bana nagbisyo sad. Kanus aman sad ang asawa nga magsigig kasuko, yaw-yaw siyang bana kun ang iyang bana nagbisyo. Kun kanang asawaha daghan sagsala, sama anang pagkamaritis, pagkamaterialistic, pagka-ambisyosa, pagka-possessive, pagka-domineering, o kana mga sala man na. Mao na ang resulta, magyaw-yaw og maayo. Kanus aman sang pari ma-relax kon way sala. Muna, mopalit mog slat o dili, relax ra gyud ko. Pero maratol na ko, pasabot ana, sad aning paria. Mo na siya. Nya kamo, kumusta man mo? Relax o ratulon? Sadan o way sala? Mo na itong itubag sa itong kaugalingon. Sige, manindog na ta.